Magpaatubang matudba og intelligence experts ang kampo ni Vice President Sara Duterte aron ipasabot kung nganong nagagamit og alyas sa resibo sa paggamit sa confidential funds sa OVP ug DepEd. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gibutya ka na ni VP Sara, dihang gipangutana kalabot sa mga giingong gimugna matod pa ng mga pangalan sa mga resibo sa confidential funds sa DepEd ug OVP. Samtang sumala ni Vice President Sara Duterte nga ang gipagula sa Commission on Audit nga 2024 audit report o gikan pa itong 2022 nga gihatagan ang OVP o unmodified opinion nagapakita matod pa sa transparency, accountability o compliance o pagsunod sa OVP sa mga regulasyon ubos sa balaod. Sa labing unang higayon, nihatag og pahayag si Vice President Sara Duterte labot sa kontrobersyal nga pangalan sa recipients o nakadawat matud pa og confidential funds sa Office of the Vice President o Department of Education. Sumala ni VP Sara, kabahin sa rules sa intelligence operations ang paggamit og mga alyas. It can be very well addressed during trial, but let me just say this, I think it is wrong for everyone to pick up as truth or as a fact all the pronouncements of the members of the House of Representatives, particularly with fictitious names, because there are rules in intelligence operations, and you already heard some of intelligence people who work in intelligence say that aliases are often used in intelligence operations. Apan sumala sa pipila ka House impeachment prosecutor, bisan pa ginatugutan ang paggamit og alyas, kinahanglang pamatud-an nga dunay tinuod nga tao sa likod niini. Sumala ni Manila 3rd District Representative Joel Chua, unta na pasabot kini ni VP Sara sa committee hearing kaniadto aron wala midako ang issue. Kahinumduman nga sa House Committee on Good Governance and Public Accountability, migula ang mga pangalang Mary Grace Piatos, Miggy Mango ug uban pa nga midawat matud pa og confidential funds sa OVP ug DepEd. Sana nung committee hearing pinaliwanag na nila at hindi na humaba ng ganito yung issue tungkol sa confidential fund. So why only now? Dugang ni VP Sara, magpaatubang sila og intel experts sa impeachment trial aron ipasabot kini. That can be discussed during the trial, ma'am. I do not want to elaborate on intelligence operations. We have an intelligence expert on our side, two actually, who will be our research persons. So let us wait for the trial. And as I said yesterday, if there is no trial, then I will answer it publicly. Samtang mapasalamaton si VP Sara sa paningkamot sa OVP nga ikatulong tuig na karon nga nakadawat og unmodified opinion gikan sa COA. Ang unmodified opinion nagpasabot nga ang financial statement sa OVP kay nahisubay sa saktong financial reporting framework. Nagpakita sab nga patas sa tanang material steps ang financial statements sa OVP. Well, it shows the transparency and accountability and the compliance of the Office of the Vice President with all the regulations required by law. So we are thankful for the hard work. I am thankful for the hard work of Office of the Vice President personnel. Sara, sa July 27, nakatakda ang motambong si VP Sara sa usa ka Filipino community event dito sa South Korea. Samtang gikumpirma sab sa bise nga dili siya motambong sa sona ni Presidente Marcos karong July 28. Sara. Kay daghang salamat, Argil Relator.